Ngano man tungod kay ang simbahang Katolika dili mapukan sa tradisyon sa pagtuo na iyang gihupon nga gikan pa kang Ginoong Kristo. Ngano man tungod kay ang simbahang Katolika dili mapukan sa tradisyon sa pagtuo na iyang gihupon nga gikan pa kang Ginoong Kristo. Dito lang ni Kagar pagtungtong sa 1963 to 1970. Ngano man kay ang hugot nga pagtawag ng pag-preserve, ang hugot na paghawid, ang hugot na paggunit sa Santa Iglesia Katolika sa gipamulong ni Kristo nga tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo miluag ni. Instead of hugot gihapon miluag ni. Kanong miluag man tungod kay naghuna-huna ang mga lideres sa simbahang Katolika nga unta sila ang preserve mugard sa pagtuong Katolika, giluagan nila instead of kandaduan nila aron ang lobo dili makasulod. Ang gihimo is giluagan nila instead of hangin ang nisulod. Kay sumala pa ni Pope John the 23rd, ingon pa niya nga gusto ko mo simhot og preskong hangin. Gusto ko mo lang hapog preskong hangin. Pero wala ko kabalo og kinsa tong tawag anang naay Santo Papa or Santos ba to? Instead of presko ang iyang gisimhot nga hangin, after sa desisyon sa Second Vatican Council, instead of hangin ang iyang gisimhot, dilubyo noon ang niabot. Mo nang nangaguba ang nindot kaayong dagway sa Iglesia Katolika nga gipundar ni Kristo sa mga apostol, sa mga santos nga kapapahan, gikan sa 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, until now, hinay-hinay ni kaguba. Bayanan na lang ang nagpabilin, pero ang kinauyukan sa Iglesia Katolika, hinay-hinay niya ng gipukan. Pero ang question, ang simbahan ba nawagtang? Wala oy. Ang simbahan lang nagpait lang siya karon. Ano nagpait man siya karon? Tungod kay muna sa kong giingon, instead of huptan ni sa mga lideres sa Santa Iglesia Katolika, nagakson huptan pag-ayo. Anang hugot pag-ayo ang paggunit nila sa tradisyon sa pagtuo nga gidhatag ni Kristo ni ining maong simbahan na niluag ni. Gusto po nilang mo embrace pod og mga dili pod mao. Anong mingo man nga gusto sila nga mo embrace pod og dili mao. Ngano man kay si Luther nga gilubok sa Iglesia Katolika, gilubok ka nang giduk-duk og sakto simbahan ba, gi-condemn og sakto simbahan. Apil lang iyahang pagtulunan, gilubok pagsakto ni Luther sa simbahan si Luther. Ano man kay di muuyon ang simbahang Katolika sa iyang pagtulunan kay erehiya kini, dako kining erehiya mo nang excommunicate siya kasi Luther nanudlo og erehiya. Ang problema kadtong mga teachings nga gipang-condemn sa simbahan sa panahon ni Luther, pag-abot karon panahon na gihinay-hinay og adapt sulod sa Iglesia Katolika. Nagsugod ang paghinay-hinay og adapt ni adtong 1965, pero actually na mga nabasahan nga mga libro nga ang revolution nagsugod pagyod before pa ang Second Vatican Council. Conclusion na lang ang pagtungtong sa Second Vatican Council.